Outer peace, inner peace. Anhi ako sa awaaw nga dapit. Naay tubig nga nagdagayday sa akoang likuran. Mga langgam naglupad-lupad sa kawanangan. Sana all. Breath in. Breath out. Wow. Kamingaw sa palibot. Walay disturbo. Kapait ni kahimtanga eh. Gisayangan ra jud namo niya ang among kaagi. 5 ka tuig. Karon pa nun siya ning biya. Ilisan kog lain. Naamdan ako tanan no, ang akong kagwapo kamatso. Noon kuwang ko sa height. Sige lang kuwang sa height. Basta tinarong ng ato jud. Kanina pa. Tingog sa baka ko. Hilak naman jud ro. Ah, kusuka jud. Human siya malipay nako. Sod sa 5 ka tuig. Iyang nakuha ang akong pagkalalaki nga akong inampingan. Karon, iya akong gibiyaan. Sus. Kasakit! Ay, magaluoy. Sus, kaluoy jud. Breathe in. Breathe out. Oh. Hilak. Gawas ang imong gibati. Oh, sige pa, hilak pa gyud. Isagit ang tanan nimong kalagot anang bayhana. Stop. Kapait ting wala tay kay istorya. Wait, guys, to. Iya ra giduaan ang akong feelings. Ha? Luya gud ini mo gud ya. Gibaylo ko sa apam. Ah, mao na diha lagi, sus, kini lagi mga bupay nga hilig kay afam lagi, sus. Uy, uy, taba diyo, di ka akong istorya. Di. Kibaw kung di ako imong kastorya, ingon man ka nga nangita man kag kastorya di. Ako ra gipagaan ang imong gibati. Ipagaan imong gisamutan. Ay, ngano gisamutan ko to? Uy, miss. Ah, Wa ka kibaw. oh. Kamong mga babae. Na. Ngano Human makuha ninyo ang amo pagkalalaki. Mudayon lamog tiya, mukuyog sa lain. Ngano naapil man ko nga imong uyab ra may nagbinuang nimo, wa man ta ka binuangin amo ka kamo mang babae. Siya ra wa ko'y labot. Unsa ni ka lalaki? Ah, babae ko eh. Ano? Tara. Si Paria, di lagi managlahi, oy, managlahi. Kasakit, kasakit. Gini ay, nay maayo nimong buhaton no. Unsa may sakit ang imong dughan? Dughan nimo, sakit ang dughan? Inom nag beer. Ikahubog nimo. O magmaoy ka di ba mo ikaugma. Di lagi mo sakit imong dughan. Ang imong o og tiyan na mo imong sakit. Wa kaya ayong mutambag. O ako na naway ayaw mo tambag kay ba ka, sir? Ni anhi ko ning lugar para mag-meditate. Magpawagtang sa ako asang kalagot himan-himan naabot ka nga mura kag baka nga gipatay. Dako kay kag tingog naputol ang ako ang pag-meditate niya. Ako na hinuon ang wa ka. Dool dire be. Dool dire be. Dool dire be. Ay, sabi, kita na lang kami. Ay, di ko.